Na Hi guys, nami sa balay sa akong isa ka friend nga naka-white nga si Madam Elsie. Nami sa ilahang second floor, nasa ilang terrace. Nice silang balay guys. Kung gusto mo mga og tabang ani lang mo sa akong friend. Daghan kay sila pagkaon guys, so. Mao ni siya. Ang yang gihimo ganina banana cake. Look. Guwapa kayo guys. Unsa ni? Unsa tawag ani oh? Graham ice cream. Choco Graham ice cream. Ah, okay. This one? Sutanghon. Malayan Blair. Ah, okay. Ano ang imo ha, Jo? Mugi pag Soft drinks. aman to. Ibutang dire sa ibabaw ang soft drinks eh. Abi na lang wala tay amot. Magita sa Baka wa ka kuy amon. ikaw nanabtan ang nanabtan na siya bay. Nanay suhol. Napanay ko ano niya, napay yung sa kanina ka ng pahinungod. Pinana that's Guys, amat kayo sa hoy dato kayo akong friend guys. Oh, dara. Mao ni siya ang second floor mansion niya. Dan napag-extended guys oh. There. Paabangan. Mao na yang car o duha. Mga lamig sa tanan. Mga rich kay ni akong friendship na yung mga ang yan duha ka car o. Nga nanguan. Sana. nanglungat na kawagi ko. Kanang dito nang park sa laing balay. Di ba gipalit na ni mo Els? Gipalit na ni mo kaning inyong giparkingan? Palit na. Pero Ay okay. bayad. Wow. Nindot guys sa among palibot guys oh. Green. Green. Daghan ka siyang tanom. Unsa inyo ha? Pakuana sa na pa. Sige, kaon lang mo diha guys. Oh, yan na kay guys. Kaon lang mo diha kay inyo man na. Sige go. Dapat nag-front ka kay para ma-appeal ka. Gani no. Istorya. Sige lang later. No girl. Ano ito mo stick? Tapos balar. Wala ba siya ay, in fairness. Wow, Maglibog jud ka kung sa mong kauno no kay lamig tanan. Tapos Graham Graham Choco Graham ice cream. Ang sutanghon ni Ala Blair lamig kaayo no, di gina ikalali sa gina akong bana mo lagi ni akong gibaliban sa akong bana kay lamig kay mo. Wow. Manang parte na akong tambuka. Mainit na oh. Ay, thank you Lord. Nakita ra gyud si Mr. Wala man nakita. Si Mr. San. Ako ani ba? Sige, kaon lang mo diha guys. Mabusog ra kog sik tinanaw diri guys. Ang importante guys, daghan og views guys. Maluoy mo. Wala na ko'y trabaho. Ang inyo ra yung voice, views ang makatabang nako. Oo niya. Mao ni ang Kung kamo nalingaw Sa sa iyang video, subscribe kung nalingaw mo ani. First pa ni ha. Kamo ni Inday sorry. Ni Inday, sorry. Mao ni ako mga kwartahan nga amiga oh. Kani ang pinakakwartahan sa una. Pero Sabi ka bang bulabo girl? Ay bulabo. kwartahan gyapon ni. Kwarta na kulang. Kwartahan na. Kwartahan man jud ka. Mama. Wa sa lugar. Pero kani gid ang amuang kuano bookkeeper. Mao ni nagunit sa amuang mga properties. Mao ni nakabalo sa tanan. Muna BIR sa mga. BIR sa mga. Kung gusto mo mangutana sa akong mga friends nga pila kita nila within a month. Labi na ni pautana lang ni siya oh. May ano din grabe gid na sila no. With kuan. With ano with Liquidation. Sama na magsalin ta. Unya na uy. Ayaw sige panawag ko kuan kay madamay sa tisusan wala ba iya. Okay, hangay tantanan nga wala. Lami na lang. Mapal bukas sa video. Asa ba si? Gani. You get na. naman si Inday sorry ana? Dara si Inday sorry ay. Wala may sa imong kuan. Hindi man na ibutang nimo sa tubangan, hoy. Atubang mo ba? Mas nindot manggol siya sa likod. Abi, butang na ako sa tubangan. Sobra natin.
diha, oy, lingkod diha. Kaplastar na. Ay, wala di ay siya. Kailangan mo siya i-stop. Ay, pause. How na po? Di man na live, di ba? Edit, pampud ni.